The International Training for Elders and Responsible Ones 2025, ang linangkob nga isgutanan, mahinungdanon kaayong mga aspeto sa Mateo 5 hangtod sa 7. Si Mananoybi nga naguluhan, magbuhat sa kabubuton sa amahan, aron makasulod ta sa iyang gingharian. Niadtong adlaw sa adlaw sa hukmanan ni Kristo. Kini mao ang pagpadayag. Kini nga talamdan dunay duha ka Roman numerals, ug bahinon kini sa duha ka pagkabahin. Sa Roman numeral number 1 nga mao ang una nga pagkabahin, mao kini ang pinadayag. Sa Roman numeral number 2 nga mao ang ikaduha nga pagkabahin, mao kini ang aplikasyon. Sa Roman numeral number 1 nagisgot kini sa ang kabubuton sa Dios. Sa Roman numeral number 2 nagisgot kini sa ang paagi sa pagsulod sa gingharian sa mga langit. Karon matuta sa una nga pagkabahin. Ang Roman numeral number 1 nagisgot nga angayan ka among Ginoo og Dios nga makadawat sa himaya og sa dungog og sa gahom kay gilalang nimo ang tanang butang ug tungod sa imong pagbuot naa sila og nalalang. Ang bugna 4:11 nagisgot nga angayan ka among Ginoo og Dios nga makadawat sa himaya og sa dungog og sa gahom kay gibuhat nimo ang tanang butang og sa imong pagbuot naa sila og nabuhat. Kini nga Roman numeral dunay 7 ka subpoints ug bahinon kini sa duha ka pagkabahin. Ang point A, B, C ug D mao ang una nga pagkabahin ug nagisgot kini sa ang kahulugan sa kabubuton sa Dios. Ang point E, F ug G mao ang ikaduha nga pagkabahin ug nagisgot kini sa ang panginahanglan sa pagbuhat sa kabubuton sa Dios. Ang point A nagingon, Dios gadunay tuyo ang Dios. Dunay kabubuton nga iyang gikahimutan. Ang point B nagisgot, ang kabubuton sa Dios mao ang gusto sa Dios. Kini ang buot niyang buhaton. Ang point C nagisgot, na sentro diha ni Kristo ug alang ni Kristo ang kabubuton sa Dios. Si Kristo ang tanan sa kabubuton sa Dios. Ang point D nagisgot, kabubuton sa Dios ang makabaton og iglesia nga lawas ni Kristo. Sa ikaduha nga pagkabahin, ang point E nagisgot, bisan kinsang nagbuhat sa kabubuton sa amahan, paryente man ni Ginoong Hesus. Ang point F nagisgot, may kalabutan yod sa kabubuton sa Dios ang gingharian o hingpit nga nagtuman sa kabubuton sa Dios. Sa pagkatiduod, kabubuton sa Dios ang gingharian. Ang point G nagisgot, mag-ampo gyud ang katawhan sa gingharian nga matuman ang kabubuton sa amahan dinhi sa yuta ingon sa langit. Pagpadangat kini sa gingharian sa mga langit dinhi sa yuta. Karon moadto ta sa ikaduha nga pagkabahin nga mao ang aplikasyon. Sa Roman numeral number 2 nagisgot, dili ang tanang moingon ako Ginoo Ginoo makasulod sa gingharian sa mga langit, kundili siya nga nagbuhat sa kabubuton sa akong amahan nga naa sa mga langit. Ang Mateo 7:21 nagisgot, dili ang tanang moingon ako Ginoo Ginoo makasulod sa gingharian sa mga langit, kundili ang nagbuhat sa kabubuton sa akong amahan nga naa sa mga langit. Kini nga Roman numerals dunay 5 ka subpoints ug bahinon kini sa duha ka pagkabahin. Ang point A ngadto sa D mao ang una nga pagkabahin ug nagisgot kini sa ang pagbuhat sa kabubuton sa amahan. Ug ang point E mao ang ikaduha nga pagkabahin nagisgot kini sa ang paagi nga maampingan ang sa pag-alagad. Ang point A nagingon, igo nang makaluwas nato ang pagtawag sa Ginoo apan aron makasulod sa gingharian sa mga langit buhaton sa gyud nato ang kabubuton sa langitnong amahan. Ang point B nagisgot, kay nagkinahanglan man ang pagsulod sa gingharian sa mga langit sa pagbuhat sa kabubuton sa langitnong amahan, tataw yung lahis kini sa pagsulod sa gingharian sa Dios pinaagi sa pag-anak pag-usab. Ang point C nagisgot, ang pagsulod sa gingharian sa mga langit pinaagi man sa pagkinabuhi sa Dios nung kinabuhi. Ang point D nagisgot, gibadlong ni Ginoong Hesus ang mga nanagna, nanghingilin og mga demonyo og nagbuhat og daghang buhat sa gahom sa iyang ngalan. Kay isip mga mamumuhat og
agka malapason, gibuhat nila kining mga butanga sa ilang kaugalingon, dili sa pagsugot sa kabubuton sa Dios. Ikaduha nga pagkabahin, ang point E ng gisgot, ampingan unta sa Ginoo ang pag-alagad nato diha sa prinsipyo sa pagpasakop sa pagbulutan sa Dios o sa kabubuton sa amahan. Si Mananoybi nga naguluhan, magbuhat sa kabubuton sa amahan aron makasulod ta sa iyang gingharian niadtong adlaw sa adlaw sa hukmanan ni Kristo. Kini nga talamdan dunay duha ka Roman numerals ug bahinon kini sa duha ka pagkabahin. Ang Roman numeral number 1 nga mao ang una nga pagkabahin, mao kini ang pinadayag. Ang Roman numeral number 2 nga mao ang ikaduha nga pagkabahin, mao kini ang aplikasyon. Daygon nato ang Ginoo.